Arestado ang usa ka lalaking negosyante sa General Santos City atol sa pagsilbi og warrant of arrest. Gawas niini nakuhaan sab ang suspek og minilyon ka pesos nga kantidad sa iligal nga droga. Wala na kaikyas kining usa ka lalaki pang iyang asawa dihang gisilbi ang warrant of arrest bato kaniya sa otoridad samtang sakay sila sa ilang sakyanan sa Barangay Sinawal sa General Santos City pasado alas 7 sa gabi adlong Miyerkules. Ang lalaking sospek nag-edad og 43 anyos ug residente sa Barangay Glamang, Pulumulok South, Cotabato. Matud sa kapulisan, posibleng maduga nga nasab ang kasong atubangon sa maong sospek sanglit gawas sa duna kining warrant of arrest sa kasong may kalabutan sa illegal nga droga. Mag-atubang nasab kini og duga nga susamang kaso human nakuhaan sa iyang sakyanan og 900 ka gramo sa gituang shabu. Mukantidad kini og 6.7 million pesos. Duna say nakumpiska ang usa ka airsoft rifle ug magazine. Gawa sa RA 9165, mag-atubang sab ang maong sospek ug kasong RA 10591 kon Comprehensive Law on Firearms and Ammunition.